Nganong kato mga negosyante nga asinsado na naapaghapon sila utang. Kung tanawon nimo, dili sila lubog sa problema. Kay bahalo man sila nga mudala og kwarta. Pero kabalo ba ka negosyo, nasabtan nila unsaon paglihok ang kwarta nila. Kadagan sa ato mao ni ang mindset. Kung palautang ka, sayop ka mudala sa kwarta. Kung mangutang ka, it means naglisod ka. Pero sa tinuod lang ka negosyo, naay duha ka klase sa utang. Utang nga para mabuhi o utang nga para mutubo ang negosyo. Ang una, pang-survive. Ang ikaduha, pang-build og negosyo. Mauni, wala nakita sa kadaghanang negosyante. Ang mga nag-asinso, dili lang ilang kwarta ang gigamit. Nag-leverage ni sila. Pasabot ni nga gigamit nila ang kwarta sa uban para mas mapaspas ang pagtubo sa ilang kwarta. Pananglitan, na kay negosyo nga nagkita na. Kabalo ka nga mag-work na. Imbis na maghulat ka 2 o 3 ka tuig para maka-expand, mangutang ka karon para mapaspas ang growth. Dili tungod kay kulang ka or wala kay kwarta, kundi klaro nimo ang sistema o kabalo ka mo padagan niini. Mauna ang kalainan. Ang tawo nga naglisod pa, ginalikayan ang utang. Ang tawo nga kahibalo sa kwarta, mamili unsang utanga ang sudlan. Kay dili tanan utang delikado. Delikado lang na kung wala kay klaro nga plano. Kung mangutang ka para makapakita nga dato ka, malunod yun ka. Pero kung mangutang ka para palambuon ang nag-work na sistema nga negosyo, mutubo ka. Busa ang pangutana, naa ba siya'y utang? Ang tinuod nga pangutana, para asa ang iyang utang? Kay dili ang utang ang problema, kundi ang sayop nga paggamit niini. Ug ang pag-asenso, dili permi gikan sa imong gisave. Usahay, gikan pud sa imong kaisog nga mo leverage sa oportunidad nga kaya nimong panindigan sa imong negosyo.